Daghan ang utana nganong wala pa moapil ang China o Russia sa gubat sa Middle East. Kung tan-aw nato, murag simple ra ang tubag. Pero ang tinuod, mas komplikado pa kaysa sa imong ginauna. Real talk ka journey. Sa kalibutan sa geopolitics, ang dagkong powers dili dayon moapil sa gubat. Ngano? Kay kung mo direct involvement ang mga superpower sama sa China o Russia, dili na lang na regional conflict. Pwede na mahimong global war. O kung mahitabo na, dili lang militar ang maapektuhan. Apil ang economy, oil prices, negosyo, o ang kinabuhi sa ordinaryong tao. Maunang kasagaran strategy sa mga superpower, dili dayon sundalo ang ipadala. Instead, ang ilang gamiton, diplomatic pressure, economic influence, o strategic alliances. Kay ang ilang goal, dili mangyud gubat. Ang ilang goal kay protektahan ang ilang interes. Pero likayan ang global catastrophe. Kabalo mo ka journey, naapod ni lesson sa atong kinabuhi. Ang mga kusgan nga tao dili dayon mo react sa conflict. Ang mga kusgan nga leader kabalo kung kanus-a mulihok o kanus-a mupugong. Kayo sahay, ang pinakakusgan nga move dili ang pag-atake kundi ang pagpugong sa mas dakong gubot. Ka-journey, unsay inyong tan-aw kung moapil ang China o Russia sa gubat? Unsay mahitabo sa kalibutan? Comment your thoughts below. Sa sunod nga episode, atong tukion ang episode 7 unsay tinuod nga role sa United States sa global order. Padayon ta, ka-journey, og push yourself. Kung kayo kalimot sa Philippians chapter 4, verse 13, I can do all things through Christ who gives me strength.